Paglaom, mayong buntag kaninyong tanan, ug mayong adlaw nga igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Abril 27, giuluhan og pagsalig, panahon nga makahimo kita og kasaypanan. Ang atong teksto makita sa Salmos 62, 5 ug 6. Nagaingon, kalag ko sa Dios lamang maghulat ka sa hilom. Kay gikan kaniya ang akong paglaom. Siya lamang ang akong bato ug ang akong kaluwasan. Siya mao ang akong turi nga taas, dili ako matarong. Kapaglaom, alang kanatong tanan, gihatag ang dili masupod nga pribilehiyo sa pagkahimong anak sa Dios. Nganong dili man kita malipay. Kita tanan makasasala, apan aduna kita'y manluluwas nga makakuha sa atong mga sala, kay kaniya walay sala. Aduna kita'y daghang mga kalisdanan, nga mahibalag og daghang makalibog nga mga suliran nga sulbaron. Apan, aduna kita'y makagagahom sa nga tanan nga makatabang nga andam sa pagpaminaw sa atong mga hangyo. Sama sa andam og malipayong pagpaminaw niya sa mga hangyo ni adtong nagaduol kaniya aron sila tabangan dinhi pa siya sa yuta. Makahimo ka ba og sayop? Dili kini himuang nga makahatag og kaluya kanimo. Mahimo nga itugod sa Dios nga ikaw makahimo sa ginagmayng mga sayop aron ikaw iyang luwason gikan sa paghimo og dagkong mga sayop. Mupaduol kita kang Hesus ug mangayo nga kita paseluon. Ug human mutuo nga iyang kining buhaton. Si Apostol Juan nagaingon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mo pasaylo siya sa atong masala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. 1 Juan 1:9. Kapag laom, kung kita piton pag-ayo sa kaluya ug kasagmuyo atong basahon niining mga bersikulo. Ang kahiladman nagatawag ngadto sa kahiladman sa dinaguok sa imong mga pusay. Ang tanang mga balud ug ang tanang mga bakat nangagi sa ibabaw nako, bisan pa niini si Yoba, magasugo sa iyang mahigugmaong kalulot sulod sa adlaw ug sa kagabihon, ug ang iyang alawiton magauban kanako. Bisan ang akong pag-ampo ngadto sa Dios sa akong kinabuhi, ako magaingon sa Dios nga akong bato. Nganong gikalimtan mo ako? Nganong nagalakaw ako nga nagabalata tungod sa paglupig sa mga kaaway? Nganong nga nasubo ka o kalag ko? Nganong nga nagubot ka sa sulod nako? Lumaom ka sa Dios, kay ako magadayeg pa kaniya, nga mao ang panabang sa akong naong. Ang Dios maoy atong dalangpanan ug kaligon. Madali nga katabang sa atong kalisdanan. Busa dili ako mahadlok bisan ang yuta pag-aalidan o bisan ang mga bukid pag-auyugon ngadto sa kahiladman sa kadagatan. Bisan ang mga tubig niini mga ngulob o mga lubog, bisan ang mga bukid mangurog, gumikan sa pagtubo niini, kay kining Dios mao ang atong Dios sa mga katuigan nga walay katapusan. Siya mao ang atong magmamando bisan hangtod sa kamatayon. Salmo 46:1-3, 48:14. Kapag laom, sa panahon nga kita pituson sa mga sakit o kalisdanan, dili kita angay nga masubo kay aduna kita'y manluluwas nga magatabang kanato. Kung kita nakasala ug mangayo kita og kapasayloan sa atong mga sala, aduna kita'y manluluwas nga magaluwas kanato gikan sa sala. Busa atong saligan siya ug isugid ang atong sala kaniya. Siya andam sa pagpasaylo sa mga nagaduol kaniya sa dinhi pa siya sa yuta. Bisan kinsa nga moduol kaniya, wala siya'y pagpihig. Iyang dawaton sila tanan nga moduol kaniya. Magampo kita. Diyos ug may gugmaw namo nga man sa langit, salamat sa imong sad. Akon kami makahimo og kadaotan og sala, ikaw andam sa pagpasaylo kanamo. Sa oras nga kami mopaduol og mga liupo kanimo. Pasalua kami karon sa mga butang nga among nahimo nga dili makapahimuot sa imong atubangan sa ngalan ni Hesus. Amen.